Niadtong Sabado, Hunyo 15, 2024, sikop sa mga pulis sa Buhangin Police Station ang top 3 sa illegal nga droga sa Davao City nga si alias Junjun atol sa bypass operation sa E. de la Peña Village, Cabantian, Davao City. Nasigditan ang suspect og balor 175,000 pesos sa gituuhang shabu. Nadakpan sab sa mga pulis sa Balyok Police Station 17 si alias Agaw human magbaligya og gituuhang shabu sa Barangay Dumoy, Davao City, Sabado sa hapon, Hunyo 15. Mobalor tanan sa 4,488 pesos sa gituuhang shabu ang nakuha sa mga pulis. Pasado alas 6 kagabi, Hunyo 16, nasikop sa mga pulis sa Bahada Police Station 18 ang usa ka lalaki nagapayuhot og illegal nga droga sa Purukto, Barangay 5-A Bangkiruhan, Davao City. Balor 4,224 pesos sa gituang shabu ang nakuha sa mga pulis. Pasado alas 11 kagabi, nadakpan sab sa mga pulis sa Lima Police Station 3 si alias Badjoy, 29 anyos, human mapaliti og gituuhang shabu atol sa bypass operations Barangay Matina Aplaya, Davao City. Mobalor tanan sa 748 pesos sa gituang shabu ang nakuha sa mga pulis. Samtang pasado alas 2 kaganihang kaadlawon, Hunyo 17, nasikop sa mga pulis ang 22 anyos nga construction worker sa Purok 6B, Barangay Riverside, Kalinan District, Davao City atol sa bypass operation. Nakuha gikan sa suspect ang gituhang pinaugang marijuana nga mobalor sa 342 pesos.